down, I know you got me, baby. Parang may naamoy ako hindi maganda. Mag-istorbo ka ng tulog. Pag tumingin ka, akin ka. Anong magagawa? Laging natutulog lang. Tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka, ako ay tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka, ako. Nandyan ka na naman, pasulap-sulap sa'kin. Lagi-lagi na lang paligawin ang tingin. Ba't di come inside of my heart if you're looking for answers? Look at this storm's going a little bit faster. Nana mga sibot yang uban. Nana mga sibot. Ikaw uban mo din na. Okay. Dahil lang si Shark, dahil lang kuan. O sige be, diri ka be. Uy. Nag-isa ha. Sige. Malagpot nga na itong pambidyo. Wapon datog naka-live ta. Wala ko'y kuan, wala ko'y load. Limot ko. Magpa-load na ko ugma. Permented. Daan na, dagan, daan ng pananag usok. Ha? Patay gud. Sunod na nato na kuan na, unahon na to itong daghan. Sus, ganina raman na takaabot, anay. Sunod na, manayo, tagayo. Meron dali rin tamahuman. Ha? Ito yung pag-join goal. Okay, brada na yun. Oh. Nungguwa ang kuan. Ha? Nungguwa no. Awa. Ito kung butang sayaw. Tilog matilog. Oh. Ha? Dana me. Ibilin si mineral na ito, Shark. Oh. Yak, ibilin na ito uban. Tulo mo dito. Isa ka uban mo, tulo mo. Kuha na mo dito. Pat.
Lindong. Sige Moy, ubog na dito Moy. Sila rehag po nga na. Jumbek, dali na! Sige, magkuhan tagpisi ilain. Sibot ya, dala dag sibot ha. Nyam, wadto na mo. Bye-bye. Nay duha ka ninja turtle sa pikas kilid. Napoy isa ka to kay ayaw. Gadalag kawayan. Duhar ka dungo. Oh. Nay ubod ako. Kumain lang daw. Ayog ano daw. O, saktor na daw. Kaon no limit. Mga bata akol. Proud mo na nagat. Aga mga ginikanan na akol. Aga mga ginikanan na. Agahaga ng mga ginikanan ng mga tawa na. Pantugnaw kayo mga ka-proud mo na nagat. Oh. Tawa sila. Luoy na kay mga nao. Oh. No, mga nao. Ah. Kaliwa kong dili na. Dala. Kulang mo na sila warm up. Ay sa diri oh. Hi! Oh, nagkaon oh. Biso. Biso. Oh. Sa may Nagkaon sa ilalong. Videohay ko dong. Hindi.
Nas dulong oh. Proud mga nagat. Nasa dulong. Ndakundugan. Nas dulong ndakundugan. Luikin. Luikin nang nas dulong kita kundugan. Napaisa tadi yung lukluk ka ano. Adlok ilugan ako kayo. Ako kayo. Ulan, init, sangko sa panit. Pag-ulan. Basta ka gutom ng tulak ang ulan. Muna si Bebe alias Bugi. Asaw-asaw na dre. Nabot na rin usaw. Mag-umento. Mo pa pagtunga na mo gikan sa lao daw? Oo. Ana si Col, tunga na. Tol, ang tawad na akong puro log sinina dara tol. Ay puro rin ito. Lagi. Ato. Hello mga ka-proud mga nagat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ay vlog, welcome to my guys. Hello, vlog, welcome to my guys. Ito harag yun. Magana, ito koranay pa pa na mga ka-proud. Makay bagong gihimo. Malaikum salam.